ni Cedric Col. Nangita ko niya Col. Oh, ako. Nga naman, asa may toyo? Col, tinglat ko siya Col, wa panangid na ho. Ah, mau ba? Ano na yung mulakaw si Cedric? Mananghin pa din mo day. Nagsabot mi Col, kung wala ko siya, manangid siya na ako. Ako na may isog diri lugar. Dili naman siya. Yamat sa. Kabata pa ni mo mag-isog-isog na ka. Nausa naman tao ka doon. Ay, pagkono kay... Sus, ikaw na isog, re? Dire? Napuhala na mo si Cedric, day? Sus. Asa, sa urgol kay dagan pa ko istorya niya. O dire, daghang magkakang istoryahan. Yung bataan ni... Isog-isog na magka... Mura mag... Kung sabay nakaon ni mo? Col, gisugo ka na, o pasa diri. Sunod ka na ako. Mo ba? Kuyawa ko ni mo, gud. Nanguan ka na ko nga, magpasot ka, tapos may kag isog ka. Buwag itagak ka na ko. Kaya mo nag-ayo-ayo, ta direk usay itong konon. Col, kung sugoon ka na ako, Col, masunod yun ka ha? Yamat sa manugo, kaya ako na imong kung ano nga, musugot ko ni mo. Ada pa daw, bugnoy. May pamagduduwa ka dito. Dili, Col. Ako na may isog diri, Col. Musunod yun ka sa sugon na, Col. Kung saan po na imong isugo na ako nga, musunod ko na mo. Col, pagkita sa Cedric, Col, kay nangita ko niya. Sus ka ni mo, bugnoy. Ako na yung sugoon ni mo nga, papangita ni ka ng Cedric dito nga. Kapila to na ko kuan na, ako na itong gipasagdan. Bahala na to kung usay ko sa iyong inahan dito. Ikaw, manugo yung kanako. Yan ako gibuhat dire. Col, di juga musunod sa akong sugo, Col. Palian dyan ka na, bukog ron. Kana bitaw pang istorya nimo buknoy, amura jud kag kisang dakuang tawhanag mga istorya. Mas bali bang mulakaw ka dito. Pangita to dito ug gana kag mangita dito ni Cedric kay Col, pasaan na sa ko balik, Col, kay mo naog ko, Col. ha dili barok dai. Kaspete mo kang. Nawa dito, pangita to Cedric dito. Balik ko dyan ka na, Col. Kay na ko sugon mo. Day, Oh, kap. masih Jer ya? Ana, ha? Jer, mana si Jer ya? Wala ba? Ikaw naman yung nag-ayo-ayo lagi dia lagi. Oh, mao na kung bagong negosyo kon ka pag nang disenang singanan ning kalingawan ba? Ay, Nang kini mo. nang to kay payo ba? Sa may payo nimo ko. Kay payo ako na lagi. Hindi ako diri ko glain gibuhat. Di ba lagi mo ayo lagi mo lagi Nag-rewind kay kung speaker no. Oh. matay munding. Si Jer lang ang payo na to kay murag wa sa kuy salig ni mo murag basin nagpayo na tong electric ban mabali hinon to. Si mabali. Mabalik tuyok ba? Oh, kay bawo nga. Pag pa diri paayo na ako diri. May ayo mo ra nagiguba lagi nimo lagi. Nag-rewind gani kay sunog. No, nasunog. Ay murag wa ko salig nimo munding. Wa ko kitag nangayo ka. Ah, bahala ka basta kay ako. Kana electric pa nimo. Na, pasaligan dyan na ako kay bago ko nagkayo diri. Adi lagi munding. Adto ko ni Jer kay sige na payo to niya nya. Diskumpiyado na kay hong kapanon. Narago nimo ka basta kay wa mo gud siya diri. Lagi mabuhat na ko kay. Ako salig nimo jud. Kabunan ka to kay ako diri. Sus. Pila nakakulang biyay ko diri. Ay, Nawanhawan na ba ya? bay na yun, mo nga puros mo nagubatan, ano man na yun mo? Di pangkuha na. Pagkuha sa ice cream? Ang gawin di mo sa lagi mo. Magbuhat na boy nagbalik ni Jer kay katoyong pa yun. Ah, bahala ka basta kay. Oo, sa ko. Sus. Di ito ka kakonta imong ka dugay pa to mauli si kon. Nausap na tahanan escape nga. Wa am tili sa kakibaw nga. Bitirano na ko muayo aning mga usat nga daot-daot aning mga sound system. What? Tripan, basic na kahit na ako. Isus, wag yun siya. Huwag na kahit pa lang dyan siya. Usay, diskarte na ko na electric pan. Manganghagin na siya. Kamu nga yung mga kon diha, mga viewers na mo. Ito na nanaw. Huwag na yung mga guba diha. Dala dire. Kay, kanang-tanang guba ninyo. Basic na kayo na. Bib na ako, nagbagong isog di Bib, din ako si Cedric. Binuang. Si Cedric mo dyan iso gani diri sa to ah. Di ba, si Buknoy na ko, no? Bot. Nakadungog ko ganyan, Buknoy, ang ita sa GC, ganyan, nasuko na yun. Churoy. Karagag ayun rin. Ako dyan yun, kay ako may how diri. Asa, ang ko ni si Dia. Kay di man na siya kay mamay, ako naman. Buknoy na, sa Dia. Kakita, nagayo ko diri. Masa lim gayo Buknoy.
Gans ni mong pangutanay. Ang gyay gud mga guba gud. Nangutara, tadi mo buklay suga ba di pud nimo eh? Ay, nangutana rin ka na. Abulong nagsamok-samok ka diri. Dili na ba ko gusto kung na magsamok-samok diri. Nangutara ba ko nimo ba? Kapilisok ko ba nimo buknoy ay nangutara ko nimo? Ampay mo lakaw na lang kaka. Kaya na ko'y gayo diri. Ah, mulakaw lang ko isuga ba nimo eh? Tayo mo na. Balik niyo ka. Kasi Jer dia. O pa lagi, gingan bitaw ka na ko nga. Katong imoy paayo electric pan. Ari na lang to. Nasa ko ko. Uli ko na. Lagaag magapati ini tarong panahon na sus. Dili ko magpayo nimo lagi. Dapat to nimo. Bunding. Ako na dunggan ba nga. Sa bana? Natuloy bata dia nga. Itong bata ka nang Isa man. malito. Oh, Malito. naku na bagong bata dia ako na ba nga. Malito nga bata ba? Iso nga bata. Oh, diri ka magkuhay pa lang. Mo lagi kay Si kanang buknoy. magani kay nay mo inautan ako nimo kay nakano grabe ko dito ba nga na kuno malito kuno bata diri kuno gamay kuno kayo kuno murag diwindi kuno ka. Na iso kuno kayo gikasabaan kuno ka. Kasabaan kuno. Ha, diri. Gisugod kuno. Murahan ng bata bitaw ka sus. Murag magduda ko ka. Mula ba ko sa tunay kuan. Kasi Cedric. nang bata. Mo kisa to bata kal. Si buknoy lagi tong Mo lagi silingan nila ni kuan ba? Cedric. Gikan lagi. Kisa man. Wa di sa to gikan na anak ng Gikan sa silingan ko to nila. Gikan sa diwindi siya ko. Bitaw kap ako bitaw ng susubayon kap kay kaltag tunga dire. Kay ba ato nga si Bokno ito, maudri kong kuan. Kakul pa mo to ni Cedric. Cedric na babong isog. Dire nangita Cedric ako isog ko papangitao niya. Mala pa pagkatong si Drake kaysog. Ba, dire lagi pati yung isogan niya. Na siya na ko isog diring lugar ah. Matay sa. Bata ba gani? Gisog-isog na. Kinsa nungan sa kapitan na kay magpaila-ila ko niya. Kol, na si Cedric Kol. Oh, ibalik ni mga bugnoy. O sa may naat. Wala pa mo gusto balik si Kondre, Cedric. Ako lagi to gipangita Kol. Kol. Na ko lain ni Mr. Kol ba? Kinsa kay ngan sa kapitan diri Kol. Ya, nga naman, ngano nangutana man ka sa nga sa kapitan ato dire. Sa may toyo. Magpaila-ila ko Kol. Kasi duha sa kaibaw Kol ba kung ako isog diri. Ya, ug magkita na mo ni Kapitan Boknoy. Unsa may mo istorya? Ug magkita mo? Ngano nangita man kaniya? Bisan kapitan siya Kol. Kung sugo na musunod gapon siya. Ya, mas kabata pa nimo ya. Magingana ka? Ug magkita na mo ni Kap? Kol. Kung basta ka kita Kol. Kaya magpaila-ila ko niya. Kol, tong tanan ng sugo Kol. Sundon niya. Ya, mas ra. Ya, kinsa man imong gato bang kaila ka na? Kinakol. Kinsa rin na sila Kol. Na. Imo na mino nang gi tulis-tulisok nga. Wa ka kaila na. Kol, kinakol. Ako na mabali nag lawas ron. Na, Boknoy! Mapreso ka! Kaya ka na imo gitulusok! Si Kapitan na! Sa buknoy. Imo kong bali-bali aglawas. Kap, ikaw di kapitan di kap. Dia, nyon sam tong imo istorya nga imo kong bali-balian. Isuga po nimo nga. Taga sa man kang bata ka nga. Pati ka gamay na mo isuga kayo. Kapitan ko diri na imo kong bali-balian. Kap, ayaw ko singkiti kap. Kay gamay pa ba ko kap. Lagi kay malitong ko kayo kagamay nimo. Muna bitaw na siya, Kap. Pati yung isuga, Kap. Mao sa na siya mga istorya mo. Si Kinsa ba? Mo lagi. Mao ni bata po ka. Di sa kan kisa kay amahan ni kanahayap. Grabe, pati yung diri bro, kisa ug mga istorya, bro. Kisang isuga. Sus, ikaw man di kapitan din. Mula ko sa ko. Wow, bata ka ba? Grabe. Sus. Di sa kisa kay ginikanan ato nga. Grabe yung isuga gyud. Kisa kaliwa to tong bata. Tanawa jud yang kay isog-isog Kap. Sa wa pa kailan nimo Kap. Sus, bali-balian kuno ka. Yan na, pagkaibaw na mo ikaw kapitan to, sutoy. Mo lagi. Mula ba po to si Drake? Mo tong bata lagi itong yung Oo, mao to. malituhan. Dili to gikan. Malito niya pagkibaw niya nga koy kapitan dai. Nakaw noon. Na, asal ka to. Shout out sa classmate Jin nga sigta na sa mga vlog sa Facebook or sa Facebook YouTube channel. Ay, sakto?
Shout out ako sa classmate sa very to nasik tanaw sa among vlog. Og si Benz. Kasata lang classmate og dito sa Inabanga High School. Nami bagong kauban, lingaw kayo si Boknoy. Walang malakas. Isugayo. Mag-imbita rin ko na yan, Reg. Palipog tanga sa mga video, mga vlog. Yan sa mga YouTube channel kayo. Magpaligol ako, subscribe. Gilan!